Na humuta sa durian oy na may gani kinakapunit ko dito durian sa punuan na timing bigyo kaayo kay wala tag-iya na lami kaayo bay unsa ka ni nga brand nga kuan bay nga durian kay lami man kayo na nabuak pag gid yelo kay unod na lami ni gid na idala din ako ni dito ila kurdapya bay basig ganahan to sila durian nya pagkahuman paapilo na dayon ko nila nya tapos friend na me kay dili naman ko mangaway sila kay good boy naman ko na ako nintitingan sa ilang dala pero dili ko nila paapilo na dalon na ko ni pauli nakalami anin durian na hindot pa kayo nigbatay te kay humot kaayo na lami agayod na tuon ako sila be. Ako dapya na dili ka magluto-luto karon. Lakoy na una-unaan tumboy. Nalain ani mo kabalong gigutom ko. Wala gani ko na una-unaan. Na paguna-una dira Nahurot na oy. Na unsa may nahurot? Una-una. Na ang kabalo bitaw ka nga dala kay kugutomon basta magdula-dula ta. May pag nagpalit na lang kog ka ng kuan tumboy, purga sa iro kay para inumin mo. Nang purga man imong paliton, dapat man ka. Na dapat pagkaon ka balo bitaw ka sa kuan na dali ra kayo kugutuman. Bala ka uy. Na lain na dun ni kurdapya na. Unsa may pakaon nimo sa kuha gutom man kaayo? Uli na lang sa inyo ka para magkaon. Nadaing kay dito walay sudan tapos ang kanon kay bahaw. Nawa po man diri magluto-luto kay init pa kaayo. Wala na ko'y mahibaw ang lutoon oy. Lain na kahuman naman tong chicharon balik-balik. Kuha na po di ay bisin unsa man di ay. Wala gani ko'y dala Na, magunsa ka man ka dito Pangin-hangin ragod ta dito god kay wala man tay lingaw. Na, unsa man ang pangin-hangin mas nindot man jud ang mapangin-hangin ta nga nati kaunon. Kit-kit na lang atong punuan sa lubi Na, unsa man ang kudapyan Na dugayan nila kurdapya abi na kung naana sila diri bay nagluto-luto na wala pa man di ay na basin dili to sila mukuan bay mo ani diri na asaw ka to sila basin na malinggo to sila luto-luto di jud mga hangol jud kayo di pa apil gilaay naman ko bay kaniya ra ko pinaabot diri ba na muli na lang guro ko na ako na kaon na ning durian wala pa man sila. Wala lagi si Neil tumboy. Na nangita lagi ka naibog kang Neil no. Taka raman ka tumboy. Amigo manggod nato to mangita jud no. Ikaw gani ngita gani kang gimo. Na wala manggod. Yaya magkalaban manggod nato to sige mo. Wala ko dapya. Sige mo Na naglingkod-lingkod sa atong gilutuan. Wala rin doon nagpalibak, basta nag-atang-atang na dira Nasagdi lang, duha bitaw ta niya, isa ra siya, dolo na to ta, dira. Ay, gima! Nadugayan ninyo, napaabot ko sa inyo ha? Ano nagpaabot lang ka sa mo, abe? Mag-amigo, nagutan ninyo god. Gidalan ganit amog durian kay para friend na ta. Wow, durian na lamia anak ko dapya Ito tumboy, paborito ba anak ko na amigo, na lang nato na sige mo. Sige ka na durian. Na amigo na tanin nyo? Dili na ka mangaway sa mua. Lani? Naman god, gusto naman god ko ka na ako'y kadula na laay kaayo ay kadula Sige amigo na ta Bantay mangaway ka gimuha. Dili lagi na ay ato na ning kaunon na lami biya kaayo ni nga durian naali mga unata nainaya po tumboy ka matunok ko nainay ko pulo bitaw na siya nagigutom na ko ali na mga unata awa yelo kay nigunod ka lang lami kaayo na naku unang durian nga ni ilinan lami na Nami kaayo no.
Basta, amigo na ta ha. Oh. Nabantay bitaw mo. Ikaw po ko dapya, amiguan ako ha. Nakinawat mangguro ni Nimo. Napunitan, ramangganin ako ni dito sa punuan o sa dalan. Nabasin, gino kasabaan ta ani gimo. Hindi, lagi. Lamia oy. Lamia sa durian oy. Nalami kayo nun na... Lupa oh. Up. Naku nang hinaunaan. Muna to ni durian candy. Na, pwede di ani may mong kinde? Pwede, uy. Nalami po na kordapya. Oh, lami. Uy, tara ta, magbuhat ta, di ba? Kay makatilaw mo, makalimot mo sa inyong pangalan. Tara tam, ikaw gino, kuha kag lubi kay kami. Kuha mi lutuanan. Sige na. Tara. Tara, oh. Nakakuha na kukuhaan o lobe. Nanapod, oh. Kagulan, oh. Nanapod tubig. Sige. Lutuon na nato. Unsa may unahon na to kordapya kaguron eh. Oh. Nabukon sa nako ni. Oh. Nabuak na oh. Nanapog yung bula. Ay, kaguro na nako ni. Naluto na nako dapya. Naunsa naman katumboy bago pagani gitak-ang. Nagani, excited kay si Tumboy. Nahapit mama. Na pagani bato siya. Excited man kaayo ka Tumboy. Ikaw na pud gimo kapoy ng kayo ko. Nagigutom ako. Hangol ni si Tumboy. Nakatulogon na kayo kung tinanaw nga. Pwede na muguro ni kordapya. Sige daw. Nauna ni tanan. Napalong ano na. Lamia ni o. Tapos ibutan na to dira sa dahon. Ya, oo. Sige. Dire. Ano tong kutsara? Ito man to. Dara. Lamia ni o. Mat kaayo. Nani? Hindi na nabi. Nakahangol ni si Tumboy. Ay, tumboy. Naon dayon ni o. Oy. Naon. Ano ni ko dapya? Anaalang. Tanggalan na. Ay lang. Pagod. Pagod. Ni. Minabi. Kaya hangol man ka. Anak lang imo Na. Hangol kini si Tumboy. Name. Na may pa siya nakauna nagkaon. Kita wala siya pa. kahulat. Gani nagibitok guro na siya kudapya no. Palit gani tagbuan tunod no kanang pangbitok. Sa iro. Oy. Naon dayon tapos pabugnawon eh. Wala nga no, init man.
sige. Nahulat na lang ta. Bugnaw. Natagak-tagak. Na, uy, uga naman na, uy, ang ulan. Uy! Ni! Tagang, na napasok na, natagak na po. Na. Nakahangol, ane. Nalami ajud ana ay. Nalami kay kurdapya kan na nato na. Pagulat sa tumboy pagahion gani na. Nahawd, lagi kayo ka magluto-luto mga ingani kordapya. Alangan kay galuto man akong mamag mga ingon ana. Nyagatan-aw ko tabang-tabang. Tambay ay mga ne. Lami. Kine, lagi mo ne. Nalami, aani daw. Na. Ilwa na. Lamok. Nalami, aon, na managpa, pagyod. Lamok. Lami na. Nami kaayo. Na, imo ha, tilawe. Na, lami, kaayo. Na, sweet kaayo sila na. Nakinungitay. Alam nga, amigo naman ta ninyo. Pero, salamat kayo sa inyo tumboy ha. Kurdapya na, amigo na ta ninyo. Way, blima oy. Basta, dili na ka mangaway. Approve.